Nadala na kuno kining komedya sa kadaghanan kay kumunusab nga mahitabo. Kining missing nga kaguran nga wa mauli kay gihulaman sa silingan. Sa Negros Oriental adunay solusyon ni ana kining usa ka lalaki nga mekaniko ug sa samang higayon empleyado sa gobyerno. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sa mga gustong magpakagod sa ilang lubi, kung nagplano nga magtuno sa utan, magluto og biko ug uban pa, sagad mo'y adtuan ang merkado publiko kay dinhi dunay di kuryente nga kaguran. Sa ubang balay, duna may manumanong kaguran nga igo lang lingkuran, apan ang reklamo sa uban kay wa pagyud kuno mauli human gihulaman sa ilang silingan. Sa Bai City dunay gihimo nga coin-operated kaguran si Gringo Guerrero. Di na kuno moadto pag merkado kay bisan sa sari-sari store pwede na nga magpakagod. Sa 5 pesos lang, mugana na ang makina sulod sa 4 minutos o duha ka tibuok lubi ang makagod niini. Mas barato kuno itandi sa 5 pesos nga bayad sa ilang merkado nga makakagod lang og usa ka lubi. What thing raw kay kabot usa ka adlaw. Basta kompleto na ang materialis, dali ra gabon. Pasiuna pa hinuon kini niyang gihimo ug mas paninduton pa ang ekipo. Bukas usab si Guerrero nga muhimo niini kun dunay mo order. Nakahuna-huna kuno siya sa paghimo niini kay ang ilang kaguran sa balay may pagkalaagan sab usahay. Pagbulot ka imong kaguran kay wa pa mo pauli. Mao bitaw ning gahimo ko giyon ani kay akong kaguran sa laagan kayo. Asa man napunta imong kaguran? Ares makasilingan. Ang 50 anyos nga si Guerrero usa ka government employee ug mekaniko usab. Kun walay trabaho, mabisi siya sa pagkuri-kuri ug mga practical nga gamit sama ining coin-operated vending machine para sa mga mantika. Sa mga mahilig mag-inom, coin-operated sab ang iyang ATM o automated tagay machine. Nakaideya siya niini atol sa usa ka drinking session ug gihagit siya nga mohimo sa maong makina. 10 pesos lang ang ihulog, balik usa ka shot na sa rum, brandy o ubang mga ilimnon ang imong makuha. Kung limitado ang budget, sa 5 pesos, doon na kanay balik tunga sa shot glass sa ilimnong makahubog. Opo sa kong igagaw nga, magama kong punutan, di akong gigama. So, ni patong-patong. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.